nanawagan sa publiko ang Archdiocese of Cagayan de Oro lakip ang socio-civic organizations nga suportahan ang ilang panawagan nga peace rally kontra korupsyon ug mga adlaw. Ano yan, detalye? Giawhag karon sa grupong Mindanaon kontra korupsyon ang publiko nga mosalmot sa himuon nga trillion peso march sa Cagayan de Oro City ug mga adlaw November 29. Ang maong panawagan gikan sa mga socio-civic organizations ug Archdiocese of Cagayan de Oro. All is welcome. Sama sa gingon ni Sir Nestor, walay kolor, walay politika, walay kandidato. Everyone is welcome to join. Please wear white. Munang importante. Gilang kuban sab kini sa mga youth leaders gikan sa kapribadong tunghaan sa Cagayan de Oro City. Din ilang pakigbatukan ang gakahitabong korupsyon sa nasod. Gilaraw kuno sa mga kalihukan ang pagpaklaro sa giingong paggamit sa public funds. Pag-abot sa eskwelahan, magtanaw ka, kulang ang mga classrooms, kulang ang mga bangko, kulang ang mga libro. Kung magawas sa pagka sa eskwelahan, kung maato ka sa mga barangay or in healthcare centers, makita nimo nga naayang pagkakulangon sa mga pasilidad nga dapat mga pasilidad o mga services kaya dapat hinahatag. Not just sa mga kabatanunan, not just sa mga youth, but also to the public in general. So, kani siya, mo siya nag-fuel sa mga kabatanunan. Pagsugod ang ilang kalihukan ug mga adlaw, Sabado alas 8 sa buntag, hangtod alas 10 sa buntag sa Gaston Park, doon lang sa City Hall. Pag meeting with the national sa CBCP, daghan po ang mga dioceses nga nag-advance, na gani uban nga medyo naulahi. Pero ang tanan kalihukan, all 69 so far ng mga dioceses out of 87 are aligned sa trillion peso. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, Juan, Mindanao.